Hagbasta. So hagbasan kay bagnot naman kayo. Mao ni ako sa gingan diri mga kaidol. Dire sa bukid. Kugi lang gyud ang kailangan dire sa bukid mga kaidol. Kung dire sa bukid, kung kugihan ka, buhi gyud ka dire sa bukid. Basta kugihan lang ka mananom. Dugay lang gyud ka makakwarta dire tungod kay ang saging manggod. Isa ka tuig na siya bago ka makatilaw og bunga, bago ka maka-harvest. Antos lang kailangan. Ug salamat sa nagsuporta sa kuha sa kadadlaw. Daghang salamat sa inyo mga kaidol. Sa pagsuporta ninyo sa kadadlaw ko dako kay nang tabang sa kuha mga kaidol. Daghang salamat. Bye-bye. Mao ni lugar diri mga kaidol. Oh. Tuyok sa tamo mga kaidol. Oh, dito. Da lawak kay na diha. Salamat.